dili masukod ang gibati na ako karon mahal. Sa kadugay sa panahon, ikaw ra ang akong gihandom. Sa dihang ikaw na akong makit-an karon, way sama ang kalipay sa akong dughan. Kalipay nga gahatag og kadasig. Pero wala og gadahom. Mismo sa adlaw nga katakdang magkita ta, matabunan man di ay og kangit-ngit o pagdagom ang kalipay na akong nabatian. Mismo sa akong mga mata nakakita ninyong nagmalipayon. Malipayong nagpahugno sa akong kalibutan karon. Kauban pero mo'y hinungdan nganong imo kong gipasakitan o gibiyaan. Mismo sa akong atubangan, kamo nagmalipayon. Kaingon ko magmalipayon na ta, kay magkita na tang duha. Mahal, nganong inani man, asa naman ay itong imong gipangsaad, nga kitarang duha sa dayon. Mao ba ni mahal? Mao ba ni imong gidalang regalo para nako? Regalong nagpaguba sa akong dughan. Mao di ay nalahi nakakaron. Kay siya naman di ay naghari sa imong dughan karon. Anong sa kadugay sa panahon, mubalik pa da itong inyong kagahapon, nga siya ra ang nagatiman sa inyong kagahapon. Oo, ako ra itong nadawat inyong kagahapon. Kay nakaingon ko, imo na siyang gilubong sa dayon. Pero wala ko kabalo, nagkadugay nakabalik da ito inyong kagahapon. Mahal, sa mga luhang gipatak sa imong mga mata karon, imong ipakita diri nako, nagpabilin di ay ka sa inyong kagahapon. Mahal, sakto na, igo na, bisan sakit dawaton. Akong ihatag ninyong duha ang dayon kung asa mo magmalipayon.